Pormal nga isaulog ang pag-abli sa bulan sa kooperatiba, ang Kapitolyo Provincial sa Misamis Oriental gipaluyuhan ni Gobernador Bambi Imano uban sa pagpangulo sa Provincial Cooperative Office, pinangunahan ni Mr. Alberto Acain, niduyog sa gipahigayong motorkada adlang Huwebes, Oktubre 1, 2020. Miuban sab sa motorkada ang kinatibukang puwersa sa Provincial Capital Employees Multipurpose Cooperative (CONPICEMCO) nga gipanguluhan ni Chairman Andrew Gapus, inubanan ni Manager Flor de Liz P. Tabamo. Ang mga kalihukan sa bulan sa kooperatiba, inisyatiba sa Regional Cooperative Development Council, Region 10, o sa Cooperative Development Authority, Region 10. Adunay 21 ka mga kooperatibang partisipante nga misunod sa mga health protocols ang miduyog sa motorkada aron itanyag ang panaghiusa og kadasig sa ilahang sektor alayon sa temang Cooperatives Amidst the Pandemic, Stand for Resiliency, Strive for Sustainability. Human sa motorkada o sa dayon ka virtual opening sa selebrasyon ang gitambungan sa 110 ka mga partisipante gikan sa nagkadaiyang kooperatiba sulod sa Region 10. Duyog sa selebrasyon, nagpadangat si Gobernador Bambi Imano sa iyang mensahe nga unta ang mga kooperatiba magmalig-on sa ilang misyon nga hingusgan ang panginabuhian sa ilahang mga miyembro hilabi na karon nga naay hagit nga tungod sa pandemya. Ako si Lambo Jebsen Patlunag, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.